Gumikan sa mga nasinating linog sa nasud, giawhag karon sa Office of Civil Defense Region 12 ang mga lokal nga kagamhanan sa reyon nga himuong regular na ang pagpahigayon sa mga earthquake drill. Dili lang sa mga tunghaan o opisina, lakip na ang mga pampublikong lugar isip pagpangandam sa mga posibleng pagtayog. Ani ang report. Gibutyag sa Office of Civil Defense o Region 12 nga gawas sa ginahimong quarterly nationwide simultaneous earthquake drill. Angay na matudpang kanunayon ang pagpahigayon sa earthquake drill. Usa kini kalakang nga namugna human ang mga nasinating linog sa ubang rehiyon sama sa magnitude 7.4 o 6.8 nga linog sa Manay, Davao Oriental kung asa intensity 4 ang nabati sa Jensan. Apan gawas nga pagahimuon kini sa mga tunghaan o opisina, angay na sab kining himuon sa mga pampublikong lugar nga pangunahan sa mga LGU. We encourage the LGU, even government agencies, na magkaroon din ng mga earthquake drills para paghandaan at doon public places kung saan maraming tao ang nagtitipon, mga public market, yung mga may-ari ng mga private establishment na magkaroon din sila ng doon. Because just in case earthquake happens or occurs or strike, alam nila kung ano yung gagawin nila. Gawas ni ini, usasab sa namatikdan sa milabay nga mga linog, ang mga pasyente nga gitabang gumikan sa epekto sa panik. Maraming mga biktima na usually suffered from hyperventilation. The cause is anxiety because they do not know what to do. And when we speak about anxiety, we have 4 levels here. Mild, moderate. Pag umabot tayo sa panic level, yun na ang hindi natin alam. Dunasay pagpasabot ang FIVOC sa kamahinungdanon sa duck, cover and hold nga teknik nga kanunay gihapong i-apply kung ugaling dunay linog. Mutago ta sa ilalom sa galis, dili magginaganahay. Ang linog dili maatkan og pila ka minuto. Less than ang init na siya. So ang ginatudlo na mo is duck, cover and hold kung asa man mo, or else magtindog man ang mga poste, yung mga strong points sa mga structures natin, and then cover your head. Samtang nagpadayon ang NDRRMC-12 sa ilang structural audit sa mga gambalay sa reyon nga posibleng naapektuhan sa linog aron ma-retrofit. Kauban si Bong Vicencio, Efren Mamak, 1 Mindanao.